tunay na laman kay gibawasan og kuan 1,000. Salamat kay ni Mambi. Salamat kay ma'am. O Jericho 3,000. 300,000. Salamat. Jericho ba na? Albert. O Albert. Salamat Yeah. Ayo itagay ha. Edwin 39. Salamat kay ni Mambi. Salamat ma'am. Asa na mas Boss Joel? Naging mo boss 4 million. 4 million na ha. Na ako dari ga luto sa kuan. Abuhan. Lami man ini luto sa abuhan guys. So kuan siya pork chop nga gitangan og gitangon og sikwa. So ano sila ngali ka ni sila guys kay kumot ka ni sikwa. Ha? Dabaw. Asa dapat na nalinugan dyan? Hala, kumusta na sila? Okay ra. Gawa nang Okay na pa? Nanggawa sila. Ha? Baga? Pareho ra? Para sila ka sa Deliver na kami dari guys kay isundo na mas Crystal kay ni Uli. Last trip na nagikan sa Dumaguete, alas 7. Mau niya. Asa na? Ay, nadi yung classmate food. Kami ng bagbi. Ay, mga prinsesa ni Uli na. Ikan ba ito na duty? Kamot yun siya. Salamat kay siya. Salamat kay yung mami. Kay proud kay yung mami. Salamat mami. Salamat, Mami B. Proud kay. Ha? Itong balay day. Pwede lagi. Ano tayo? Kung diri ka ng automatic na vape. Kailan ka na ako? Magasgas ka day ha. Call! Abri sa ringgit. Ha? Agay! Tawa laki. Uling-uling. Dili. Ayaw sa kalihok. Nga guys, nainihapon mi dari guys. Kompleto mi si pakaili ning humana kay. Nusog ba day mi siyang paborito nga bangus. Bangus. Okay. Minsan naman may magbanuban na rin. Pero umana sa kaon guys naman sa gisang gidahang among gipalitis niya agi bitaw nga cherry apple ya. Ganun ta kumukaon magabi kaso
Dili good ang apple magabi. Gani, nya, mo inom pug gatas ko wala. Kao na pug apple basin mag kalibanga na ko ani. Dili lisod nga tunawon sa Ito. Ningkawan man ka. No, ayaw wala mo ko gani mo gatas. Nya human na di sa kuan guys kanang nag Community pa. community duty na sila sa Amlan. Sa Ayaw, tao uy, ayaw sa da isa. Tawagles taga Amlan. Sus, katulog na lang pila ka oras pumatanaw na po ko sa bus. Grabe ka na ka oras. Ay pila kami tutos. Mga medya oras sa jig. Mga des dagit. Ulo layo sa ka oras. Ayaw mo swan. Niya mga baybay dapig dagat. Mo di nung sa mas ending yung mga Subayon mo si Bulan ang nadritso. At bang dito, murag mualbual na. At Tumoy. bang na mo dito. Tumoy ba? Tumoy sa dire. niya. Pikasay. Ano mas ending yung puso nga mga puro maglas. Uy, may mga nagpuyo dito. Murag nakainom doon ko sa mga nagpuyo sa ulo sa Antipolo. Galong nakadto tag Antipolo nga. Magdula lang ng mga bata yung mga chinilas. Lapok. Niya una-una ka muting klase manunta ron niya. Bukid mo or dapil kasada ng mga balaya. Napin dagat. Niya, na yung mga bata dito magliiling. Ang mga na-ignorante pagtawag Kamo, ba? pag naog ninyo sa bus, i-distribute mo dahil mga balay. Kamo rin mangita. So nag-store. Dili, nangita pa may willing mo pa yung makuan. Sorry pala mo dito. O niya, taga-araw oras ngayon oras sa pick-up Oo, so siya nga dili. Siya nga 10:30 dirita mag-meet sa bye-bye. Kung 10:30 dito na mis bye-bye magkita. Dito na mita na Taon yung mga mag-meet. classmate. Oo. Wala nga picture Yung picture. sa orasan ninyo, maabot nindo sa... Basta na mo yung mga na Mabot mi dito. Wala kami galas utso. na mo yung mga note na inyong gi-interview. Ngayon sa may mong interview dito. Balik 1 hour din yung... Sa may reach. Siya nga, sige, go na. Ito na mo sa inyong mga respective areas. Balik mo diri og 10:30 niya. Na sila mag... Pero amo may extra. Matanaw-tanaw na mo kung saan mong ibuhat. Na. Wala ra magkuan ka. Nakuy ko yung mga picture nga nagkuha akong BP. Kuha akong mga... Mura health assist good nimo. Tanaw niyo yung mga panit niya. Check up Oo, yung mong yang mata. Nya mo to yung record mo Yang yung report. ilong. Oo, ilista nimo. Nya, interview po din mo yung walang pamilya nga, sir. So may panginabuhi ninyo, sir. Pila ka years na mo na ning balaya, sir. Pero kanang nangutana kay mo ang mata, magmasid-masid na na siya kung sa mga nabay mga hugaw kaayo nga pwedeng ko Nag-observe na na kasama ba? nag-interview. Mura ka gasinsus. Ngayon akong ginauna sa una. Gadong sa Jesus din na mo TV. Nga, asa inyong CR, ma'am? Kung nakunyari CR ko nun niya, magbantay na tayo kung unsay barog sa inyong CR. Inana. Nya, uto, tanawon ninyo nga, sa man, ma'am, pila po mo kapuyo ka, diri, kapuyo mo diri niya. Kung sa may mga, kung na may mga problema, ma'am, yun sa ninyo pag tubag sa mga problema, nga na. Nya, taganin mo sila, sir, sa may mga unsay source sa ninyong pagkaon, sir. Managat ba mo? Mangumpra ba mo? Sa man po mo tigpangumpra, inana. Pila man po income ni mo kuan, ma'am. Kada bulan, ma'am. Kaya na naon ba? Inya ka na yung mga nakuha, review na ninyo. Inya, mangita mo kung inyong i-compute ninyo kung unsay pinaka kailangan yun i-priority yun ninyo nga problema. Kailangan yun solusyonan kay kuan. Usay main problema ng lugar. Among nakitaan nga problema kay katong stagnant water kanang sa ilahang likod balay nga kaliguanan nila ba yung mapundo ng tubig. Nya, napod sila history nga na dengue. So dapat mo jud tong number 1 Bakit lang yung tarpaulin dinggi. Mo na tima. Dili mo gid among nakita na problema unang kailangan gid i-priority kay Nyaman po sila history sa dengue. So na posibilidad nga mabalik pa tong dengue. Dili to nila ako na. So nalipay ko guys kay nagkadungan mi og panihapon. Mga to guys. Umiwang na pug kunong. Salamat kay ni Mami sayang full support. Nya nalipay si Mami kay grabe believe siya kay Crystal kay Pero dili focus siya sayang pag-eskwela guys ba di. lagi guys, pero kato kung pagpaningkamot average ra jud ka ito, dili jud siya ingon nga ay kana siya bright na mong gula siya ina na dili man pud ko tuod bright. Ano man pud gaynan si Mami Biana nga di jud ko bright. Kung Mami di la ba jud ko bright niya na ako sa medical field na kurso. Siya nga kira basta ano lang, ningkamot lang. Mura to pud ko. Kung mga classmate gani gaynan ko nila nga hoy, sige, makabuang laban na sige tuon niya, alangan.
as an average girl lang. Naku sa tayo mo isabit dito nak. Hindi na ipapas basura ka to? Oh. So isabit kay ano ni kaputo ni Dante. Pakaon sa kong Dante. Nya katong galinog guys. Hindi na linog na 2 times Hilak na. na ko sa boarding house guys, kaya ako lang usa. Kaya pa dito akong bumubong. Makatuog juguron guys kay pila ka gabi na ko makatuog. Mahadlok na gani ko once nga mupatak na ng alas 9:30, 9:40 na mahadlok na ko kay kanaway nga time nga balik sa linog. Alas Dili jud ka dapat mahadlok. Aftershocks. Dapat i-relax. Kaya na naglinog jud to ka. pagkabuntag ato Ako alas lang 10 jud na- nag aftershock nilinog man pud balik. Ang ako lang jud nak ba. Gabi gani na ako gipukas mama. Ug maglinog jud. Ug maglinog jud kanang sampit jud ka sa Ginoo daya jud taon palabi. Dili una jud na don't panic. Nya ako nagpanik jud ko ato guys kay Magpanik first time ka. manggod na ako sa linog kay Wala na kay mabuhat Ay, sa naglinog to diri sa Cebu 2013. Oh, nakos Manila ato. Wala ta ka. Oh, Bahay nya Manila. pag tung nakas Manila di ba galinog to nya naami dire. Oh, paglinog sa Manila na po Wala dire. jud mi experience sa Wala jud ko experience sa linog. Nya kato nga first time na ako nga pirti mang kusuga dayon nya ako ra usa. Di hila ko mama. Linog mo tawag ko ni mama wala jud ko ilahing gibuhat. Tawag ko mama malinog. Siya nga hilak na jud ko kay mugaran ta ko mugawas kay akong gayuna-huna. Basin madatugan ko Maura ba. ni mama day, mudalagan mo siya sa gawas. Gawas ko hawiran kong papa kay Kay ay lagi tindog. kay ayog tindog kay Ako ni ko Maulanas ka. Lord akong anak. Lord akong anak. muna mo si na Christine. duck cover og gold. Mo gani pero kato mong good. First time mong good na. Lagi ka na ganing tinuod gyud di ay guys nga bisag kung saan mo practice og duck cover and hold. Once nga magpanic ka wa na jud na nimo Di na nimo mabuhat. mabuhat. Mo nang kinaunang rule gyud, don't panic. Kay di ka bisan pag Di ka ka-focus na, malimot ka sa bisan pag practice kag duck cover and hold guys. Unya maunan kasi mong kapanik. Patay lang gihapon ka. Kada bitaw mo nakitaan karon sa Davao guys sa murag di jud nimo ma-imagine ba nga nay bata grade 1 grade 2 so how jud ang giampo nga maglinog man galing ka nang makauli nag mga bata nga naa silang papag mama kay Isud pud to kay gabi. ka Gabi galinog. di mas okay to na kay naaman ang mga bata nang huli man ang lisod unay klase tanaw nga tong nahitabo may klase. sa tawad ko ni kuan diha sa Lada sa Davao amping mo diha kay yang anak dito kuno sa 6th floor ya Luya ato kita na nag-video ko siya sa Facebook ko nadatugan sa gahapon tong naghapa ba nya Atong feel na ko ni dalagan pa to siya nya nadatugan na lang siya pagdagan niya dili ka mo tanaw sa kasi sig kagilid ug mudagan ba ka kay na naman ko jud to nya ano galinog ay Lord dabang nagkupot na ko sa nagkupot na ko sa akong rosaryoan nya tinatawag kong mama linog gidugay pa jud na human hilak man ko Lord linog na nya bisan manggug dili nimo kuan makit na at bang manggud na ko akong lamisaw nya kanang makita gyud nimo ang lamisang gainana gyud ba murag samot ka mahadlok dugay jud namang dugay pa Yes, jud papa, relax. Undang ra lagi ni. Undang ra lagi ni. Naghingda. Undang ra lagi ni. Ako di jud ko tindog pa. wala na jud ko malinog Ako nitindog ko ni Sandy ko sa lababo ba. Kay kung magigda ko mura mo kog malipong. Kay nag-ana ko nahumok ang yuta. Pero Lord, just in taon di palayo jud in Nya taon. kung tanan ako sa kong bungbunganan nabuak gid kusog gid ay sa kusog oy bisan pag alas 12 na to alas 12 la una na di jud po patulog na Yatag na ni papa kay. naa pa jud ng mga nagpost og fake news nga nahubas kuno ang sisilik nga dagat nangabuang Mo bitaw to yung ayag tulog kay magsige maglili bahala kusog kay ulan dai. mugani dito po sa mua kusog pud to mo to yung nang number 1 nga sign na perting kusugan niya gilinog og galit Dalugdog to pero nya tong gi-interview na mo ganina Kamo din na sa ubang. akuan sila guys kanang gibran out daw ilaha na si Dante nga no Dante. Nang bago gi man ang brand panahon out guys. sila nya gilinog kanang may pait kaayo kanang Sila sa kuan sa Cebu City. una agod nga inato ilang balay tawon nya dikit-dikit ilang mga balay nya gibran out Sa Bugo. Sa Bugo to day na burnout. sa Dumaguete pod sila gibran out sila didto sa gilinog Akatuloy yung giyatuan naman. Hindi ko nga alam, ma'am. Luya po ni ma'am niya. Siyempre, magtanong ko silang balay, dikit-dikit. Unya.
taon niya kung asay mong anak katuga nasilinganan baron saon mo pagpangita nga Di pertingit-ngita. gabi iman to nahita mo. So mo to guys nagtabi ra pud mi diri murag nag-blurred man yang cellphone namin nangaon dari sa Naniwang na tiris. ko guys. Majuti na ko. Hala nag-sound sa mag-copyright ta. Bye guys. Kani mga gipang brace dira. Pwede na dyan na siya tapakan og hardiplex unta. Kaso, kung tapakan nila na sila og hardiplex, masarado naman na paana, di na nila makuot ni. Kani yung gana. Nay gamay. O, kanang gana ba, di na nila makuot. Kaya diha mo na ito ibutang lead lights, diha mo na ipapilit. Kanya, kung magtaklap na sila ani, di na nila makuot ng mga rebates. Yung anong kaniwa nila taklapin inak? Asa? Kani. Kani? Hmm. I-box pa lagi na siya. Butangan pa na siya brace diri sa kilid kay bali kani nga part to nga mura na siya naglutaw nga box. Muna i-design niya. Muna siya naglutaw kay ang sa babaw ana dito Pero kani di na masilyahan ng ilaw mana. kani masilyahan dito siya. Muna ingon niya nga unya na taklapan sa o gano kung mas mamasilyahan sa nila para sure kay kani nagkunik ba na o basun dili mo tibay ba? Pareha sana na yung mga sinumpayan. Dili na mo tibay kung di yung masilyahan. Wala. Importante jud na nga masilyahan sa para mo tibay siya kay mabutang matag siya dili basta mo hangsa na kay ulit tibay. Muna nga ingon siya kana man nag-brace, mo man nag-brace. Butangan nagmasilya tanan. O sa nanay pangtaklap. Kanang mga makuot nga masilyahan, okay na na. Ang una oras din nila masilya. Kanang makuotonon. Diya guys. Morning amo ang skimkutan guys. Hamis na. So nahuman na dyan dari ikuan na lang ni siya is skim coat og sikan kay first coating pa man na. Gamay na lang jud, gahulat na lang jud mi sa window og sa kuan pultahan kay ang pultahan ko no mga pizza 16 makabit na ni. So daghang salamat ka jud Ma'am B. Sama jud ning na sugdan naman jud nato ni Ma'am B. Ganta naman jud nato nig pa human. Kani masilya na lang ni siya og kuan. Katunay ipa tapot diha para di na makita ng mga pako. Diya sa kusina kuha na lang siya, mga ito gi-explain ni Nicole. Di pa nila mataptapan na kay masalyahan pa. Sa dito, before na sa radyo. Diya sa CR, diya pa itong ikabit itong kuhan. Nagibuhat ni Randolph gipang tapakan ng mga gipang kuhan ba? Gipang kuhanan sa tubo para maapil na po na siya og skim coat. Para maapil na po na sa pintura. So daghan salamat kaadto Ma'am B. Kay kuan lagi ni kanang magpa-trabaho lagi ka ng di lalim nga sa gasto. Unja salamat day ko kay Nas Crystal ning uli. Mabalik ra pud na sa kay exam yang kalunis. Daris wa ni mi gitiwas ni Papa Edi kay diri man sila magsigi og kuan kanang agkat ni mga gipang dugtungan ra may gipang kuanan tiwason ra na og mahuman na din sila dari ganang kuan sa simento kay magsige kuan sa simento makuan man damage so nag tanom di ko dari ko ag sa juna kay kani sa lucky plant ni siya nindot siya nga ilira jud ni mo diri sa kuan ba nga kahong Christmas tree gali wala na siya madadyon so nagpahakot di ko kraba nga ako'y bagong seed na kaya ako nang ibutang sa mga bagong kaang may ang ipamutang tar mga gilid diri ba na so manindot ra din sorry giubo na pug balik lagi guys kay kuan lagi diri kanang abog so mana siya guys update lang pug gamay let's gawas na human na jud dig kuan ang daghang kasukog mga hipusunon. So thank you for watching guys kanang amping ug ambutang tanan labi na sa mga napiktuhan karon sa linog.
Salamat sa mga nagpabilin din tanaw sa YouTube guys. Siyempre nagpaka-paka ha?